Lah, checkpoint man niyo. Wala na ba ko kadadrig koan? Papilis. Basta ko lisensya. Na, si Kuwate giniron. Buya ni ay. George, nga naman tadre ka checkpoint. Dili lang god. Sige tanong god. Mingaw man dre, Richard. Sige starya god. Sige, Sarge. Lah, mag-checkpoint. Mapahala na ni ay. Uy, lumig, may padulong. May buntag, sir. Sir, kung di man po, sir. Aw, mag-checkpoint rin may dre dong. Asa mo lisensya? Nan, wala rin pa ko yung lisensya. Sir, gikan pa kung nakaglube. Kung saom to ni dong. Naigamay na kung paano, sir. Wata lang ni sir. Sige na magsilbi dong. Sihan tigab ticket dong. Ato lang musipyo bayad. O, di ara dong. Bayad lang dito. Yawa, biya di ay. Lah, checkpoint man niyo. Wala na ba ko kadadrig koan? Papilis. Basta ko lisensya. Na, si Kuwate giniron. Saon kanina ko ta? Bahala na ni. Ni padaplin tare mo una taon sa tumbahaton. Buya ni ay. Okay lang taktika god. Ako nang gining kuanon guyuro ng motor. Sige lang basta makalusot lang. Una ko ulit dong. Sige, Sarge. Kay imong mama dito gahawat. Ini kay nay usang dakpunon. Punong sa dong. Punong. Uy, may buntag na. Chip. Unsa may atong problema? Ikaw mo na problema dong. Sige, Chip. Kanang akong motor di ba mo andar dito gikan, Chip. Unsa may maayo ka ni buhaton sa? Bawaan na ng style niyo dong. Aring lisensya nimo og UR ba? Wa nga bitaw, sir. Pasayloa lang ko, sir. Wala jud ko kadaan ng lisensya, sir. Nabta ko lisensya, sir. Ang problema lang habilin bagay didto gato do mga mama. Nya. Saon man nga ang koy lain una-unaan gid, sir. Na ako'y manok dito, sir. May luilan to, sir. Ikaw bitaw sa dire, sir nya. Wala man si Sarge nimo. Ato lang sa butan. Inig human nimo kuan dire, checkpoint. Sige dong. May nang adiyan mo da. Sige, larga na. Sige, sir. Salamat kay sir. Ako lang pandaron, sir, ha? Sige dong. Ganit, hinilikaw si Sarge. Yan na ako'y panoodaan tong gabi eh. Pag muuli na ko, pasod na bitaw ko.